Adunay dakong puruhan nga makabot sa gobyerno ang target nga makunhuran ang nagkalisod nga katawhan sa nasod hangtod sa 2028. Dakong porsyento matod pa ang ikunhod sa mga pobre, ilabi pa og mapatuman ang living wage sa mga minimum wage earner sa nasod. Kay mao gina ang kasagaran jud no nga isa sa mga hinungdan nga nung daghang pobre tungod kay sa kagamay sa swelduhan. Ug ikaduha, walay trabaho no. Ug ikatulo, medyo mahina or mabagal no ang anti-poverty program sa atong government. Dugang panidimos nga gawas sa mga minimum wage earner, dapat usab nga hatagan og igong pagtagad ang mga programa sa panglawas pinaagi sa hingpit nga pagpatuman sa Universal Healthcare Law. Kay sa kasamtangan manggod, mao ni ang dako nga problema sa mga ordinaryo nga mga tao, labi na gito mga minimum wage earner nga pag masakit gani, kalbaryo kini sa ila og asa sila mangutang pangbayad sa Alang ni Hermariana Martinez nga ana sa sektor sa pagpanagat, ang nangusog nga dili ikalilong ang lisod nila nga sitwasyon. Nang hinaot si Martinez nga matutukan sa gobyerno ang ilang sektor aron nga malakip sa mga motaas ang kalidad sa panginabuhi. Usa sa ginasuhestyon ni Martinez ang malungtaron nga panginabuhian pinaagi sa pagpadaghan og trabaho og dili ang temporaryong ayuda. Ayon ang kung inuna ang plano sa ato ang gobyerno nga makunhuran ang kapobrehon, maayon ang plano inuna dapat mao gyud itutukan sa atong panggobyerno. Kahibaluan nga mismong sinapsi Secretary Lopez Santos III ang namahayag nga on track ang gobyerno sa target niini nga makunhuran ang poverty incidence apan aminado usab kini nga kinahanglan tan-awon pag-usab ang 64 pesos matag adlaw nga food poor threshold nga ginaingon sa NEDA. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Kasi, Brigada News.